Lucas Kapitulo 15. Karon ang tanang mga maniningil sa buhis og mga makasasala nagaduol ngadto kaniya sa pagpatalinghog kaniya, og ang mga Fariseo og ang mga eskriba na nagbagulbol nga nagaingon, kining tawhana nagadawat sa mga makasasala og nagakaon uban kanila, og siya misulti kanila niining sambingay nga nagaingon, kinsang tawhana diha kaninyo nga may usa ka gatos ka karnero, og nga nawad-an og usa kanila, dili ba siya mobiya sa kasiyaman og siyam sa kamingawan, og mangita ni adtong nawala hangtod kini makaplagan niya, og sa makita niya kini, magapas-an niini sa iyang mga abaga nga malipayon, og sa iyang pag-abot sa balay, magatigom siya sa iyang mga abyan, og sa iyang mga silingan nga magaingon kanila, managlipay kamo uban kanako, kay akong hingkaplagan ang akong karnero nga nawala. Magaingon ako kaninyo, nga sa maong pagkaagi, adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulusol, labaw pa sa kasiyaman og siyam nga mga matarong nga walay kinahanglan sa paghinulusol. Kung kinsang babayhana nga adunay napulo ka drakma, kung siya kawad-an og usa, dili ba magdagkot og usa ka lamparahan og magsilhig sa balay og sa masingkamuton mangita hangtod iyang makaplagan kini, og sa iyang hingkaplagan kini magatigom siya sa iyang mga abyan og mga silingan nga magaingon, maglipay kamo uban kanako, kay akong hingkaplagan ang drakma nga nawala. Sa mao nga pagkaagi, nagaingon ako kaninyo nga adunay kalipay sa atubangan sa mga manulunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga magahinulsol. Og siya miingon, may usa ka tawo nga adunay duha ka anak nga lalaki, og ang manghod kanila miingon sa iyang amahan, amahan, ihatag kanako ang bahin sa imong bahandi nga mahabahin kanako, og iyang gibahin-bahin kanila ang iyang kahimtang. Og sa tapos ang pipila ka adlaw, ang manghod nga anak mihipos sa tanan og milakaw sa iyang panaw ngadto sa usa ka halayo nga yuta, og didto giusikan niya ang iyang bahandi sa pagkinabuhing daotan. Og sa nausikan na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong yutaa, og misugod siya sa pagbati sa kawad-on, og miadto siya og nakig-ipon sa usa ka molupyo ni adtong yutaa, og kini nagsugo kaniya ngadto sa iyang kaumahan sa paglawog sa mga baboy, og ginapangandoy niya ang pagbusog sa iyang tiyan sa mga algaruba nga ginakaon sa mga baboy, og walay tawo nga mihatag kaniya. Apan sa hingulian na siya sa iyang kaugalingon miingon, kapid-an ka mga mamumuo sa akong amahan nga nahupngan sa tinapay, og ako ania nga nagakamatay sa kagutom. Mutindog ako og moadto sa akong amahan, og moingon ako kaniya, amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan. Ako dili natakos paganganlan nga imong anak, buhata ako ingon nga usa sa imong mga mamumuo. Og mitindog siya og miadto sa iyang amahan. Apan sa halayo pa siya, ang iyang amahan nakakita kaniya og giabot og kaluoy, og midalagan og migakos sa iyang liog, og mihalok kaniya. Og ang anak miingon kaniya, amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan, og dili na ako takos pagatawgon nga imong anak. Apan ang amahan miingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo pagdali ang labing maayong kupo og isulob ninyo kaniya, og butangi og singsing ang iyang kamot, og mga sapin ang iyang mga tiil, og dad-an ninyo dinhi ang nating vaka nga pinatambok, og ihawon siya, og mangaon kita, og managlipay. Kay kining akong anak namatay na, og nabuhi pag-usab, siya nawala na og hingkaplagan, og sila misugod sa paglipay. Karon ang anak nga magulang didto sa uma, og sa mipauli siya, og nagakaduol sa balay,
Hingdunggan niya ang honi ug ang sayaw, ug iyang gitawag ngadto kaniya ang usa sa mga binatunan, ug iyang gipangutana kung unsa kaha kining mga butanga. Ug siya miingon kaniya, ang imong igsuon miabot, ug ang imong amahan nagpaihaw sa nating vaka nga pinatambok. Kay siya nagdawat kaniya nga luwas ug maayong panglawas. Apan siya nasuko, ug dili unta mosulod, ug ang iyang amahan migula ug nagpakiluoy kaniya. Apan siya mitubag ug miingon sa iyang amahan, ania karon, sulod niining daghang mga tuig nagaalagad ako kanimo, ug wala gayud ako makalapas bisan usa sa imong mga sugo, ug bisan pa ikaw wala maghatag kanako usa ka kanding nga nate. Aron unta ako maglipay uban sa akong mga abyan. Apan sa mipauli kining imong anak nga milamoy sa imong kahimtang uban sa mga bigaon, giihawan mo siya sa nating vaka nga pinatambok. Og siya miingon kaniya, anak, ikaw sa gihapon ania uban kanako, og ang tanan nga ako, imo. Apan angay nga kita maglipay og magsadya, kay kining imong igsuon namatay na, og nabuhi pag-usab, og nawala na, og hingkaplagan.